presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisiw sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama. Kinigapon ninyong Kuya Joel Binsi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kujik Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Marit. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ang atong magtatampo si Marit. Kining mo ipo na ta sa tong ugangan, usahay magka-problema gyud, labi na wa kay ka magustuhi sa imong ugangan. Ug kung nganong na problema ko ani, ingon man gud ini ang mga pahitabo. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Minahal! Dina, nagtuog kang kaburay na muyo ining baya. Hala, nasuko na po ang ugangan akong maldita. Ay, wa man ni siya matuog. Uy, nasuko man hinuon ni. Eh, naunsa ka diha, Petra. Nagyaw-yaw ka man ko diha. Naunsa ka, oy. Ay, kisa may di magyaw-yaw, nga saba man kayo. Murara magbindot kay tingog. Ay, pinitan di ko ani niya da. Adiya sabi mo paduol ko. Ay, say. Dosara, kay giusa ka man diha. Wa ka man pa man matuog. Nagmata pa man ka diha. Kay ngano? Magmatuog ra di ay mo isabaan. Eh, lomoy. Bastos do kaayo ka na. Nagputak-putak ka diha. Kawa pa man kahilabti unta. Ikaw mo hilog diha. Kawa man ka unsa diha. Oh, na ikaw giusa ka man. Huwam sa ka unsa diha. Ha? Nanumitipon man tao na sila nato. Oy. Sige lang, manglayas lang ining baya. Dong Talyo, Oh, day, ano, day? unsa ka dong kun mamalhin tagpuyo dong kanang kitara pa? Oh, ha? Ari mo rin lisod mo tanong bahin na tao, day, kay... O sa asa matabalin, be? Ikaduha. Di may mabiyaan ako mga ginikanan, day, kay sila lang tao ng duha. Samok mong ko kaayo, murag isod kay akong sitwasyon diri. Hibaw pa ya ka nga murag kay bawo gid ka nga wa ko mauyuni anang imong inahan. Day, pasagdin lang sila. Mahilo na madugay. Lisod ani mura man tag magkinto na hinuon diri, di ta kalihok-lihok ug maayo. Oh, ano di man? Naman na imong inahan nga mo'y kontrabida kaayo nako. Wa man ko manghilabot anak niya. Hibuong ko nga mataglihok nako diri no, iya jud ko bantayan. Ay, palampian na spikas tungga ni mo eh. Palapsan na spikas tungga ni mo. Basta ako musulti ko nimo ha. Misulti na gyud ko nimo sa tinuoy. Day, kadiya to, saan yung mabuti mo pasabot, anak? Kung mapuno ko na imong inahan, tubagon ko gid na. Tubaga. Aram mahilo na sila tubag dong. Mahilo sila yawa-yawa diha. Kada yung tubag. In English, ha? Ha? Di lagi nakatubag in English. Kontra gid kaayo mi sa iyang inahan. Mas maayo pang iyang amahan kay usahay mo laban pa nako. Pero ako ginang giagwanta ang tanan para lang sa among pagpuyo uban sa kumpana. Unya, Ma, kanang kuan ba ay nasa tawag hilabti na akong asawa mo. Sagdil na siya. Sa asawa. Nabuang ka diha. Nga, nakasal day mo. Oo, lagi mo makasal. Pero maupot na nangigayo na makasal rami. Kung ano tayo ipabot ng mga ni. Hilob tolyo ay.
Daan na biya kang nasayod, ha? Nga wag ko'y may buutan ang babayana. Anong ka na pagitani mo din, eh? Bida sa di mo. Asam na rin ako din yung dadangan na ko din ni Puyo. Paglain mo, oy, kung gusto mo. Bida sa nasa yun. Bahaw yun sa lisod pataan ng kalaki, ha? Mao na. Pataka malagag pamunit. Ang boat, di na ni mo punitan ang babayana. Ay, sige lang man, sige lang. Kwarta gali ko. Malhin mo Puyo. Ayag dugaya. Pamalin mo kung mahimo ugba dayon. Ma! Nganong di man ta mamalin dong. Bisag mag-abang lang tag kwarto ba. Dahil Paulos na tao na tigo ang kong ginikanan. Malhin ta kinsa. Tabang taon din eh. Sa ato pa anira kita hangtod sa hangtod. Ay, mawar lagi sukus ko inahanin mo dahil. Sagdi lang gina. Dili lagi tuliyo. Mas stress ko permi sa imong inahan. Kay bisan og wa ko'y gibuhat kada utan, buhatan man ko ana niya. Pasingitan man gid ko niya. Unya gid ako makaagwanta bi, makasukol ko unsaon naman lang. Ako imo pakasad-on ana. Sabi si Chahil lang sa tao na eh. Kaya sabot ang tiguang naman na. Hangtod kanus amang ko magsigi og sabot. Hangtod ang mabuang nako kay na stress na kog maayos imong inahan. Ako mo respeto kog inahan, pero kanang batasan sa imong inahan lisod kay sabton. Magsigilag sapot. Ay, maglisod kog sabot niya. Sabta sa akong sitwasyon. Uy. Lagi. Sabton lagi. Sabot lagi ko. Tagay lang sa kong panahon. Hinihinay ko pasabutan na nila. Ay, baita bayaan niyo eh. Wa man tay gibuhat nga dautan unta, pero ako naman hinuon pirmi ang sayo. Bidang, mingon ka sa'yo ka. Pasensya lang ko na sa kong inahan. Si Chahil taon ko, ha? Inahan lagi na nimo. Inahan na nimo kay bawo ko, pero asawa man sa ko nimo. Sige lang. Bida, sabot ra ka na ako eh. Tigain lang ko higayon day. Ako rin pasabutan na nila. Para lang magmalinaw na ko, nagbuhat ang akong bana og kaugalingon na mong kusina para di nami mag-abot sa kong ugangan. Unya to? Ay, salamat. Nakaluto na jud kog sudan namo nga way samok. Lahi ra gyud ning maglain og kusina kay way magtagaw-taw. Nagsukad na ko kay basig gigutom na to si Tulio. Doang dali na lingkod na nga ni kay mga ona ta. Oh, wow, mutas tinuwa oy. Binawsak man sa dewe. Unsaon nimo na may sinukad? Kao na nga ri. Silas ba magpapahatdan ako taon? Tuoy kay to basin wa to sa lisod ang taon ba. Mao ba? Sige hatdi para makahigop og init nga sabaw si papa nimo. Sige kadiyot ha. Ako silang ihatod sa dispika sa. Ay, Oh, sama na. Sudan tinuwang isda. Sa may galaw to, ana, ikaw. Dili ma, marit ma. Ibalik na dito. Di kong kaon, ana. awar gid oh. Gaan minimo, ana. Ay, nakapala na hilo. So taon. Yati rasad good. Hiluan taon kasi ko asawa taon ma. Bida ba mo eh? Basta ibalik na dito. Di mo yung kaon, ana. Basig maura na ikamatya na mo. Balik na dito. Oh, unsa naman? Nakadungog ko nga riyon sa gisultis imong inahan. Ngiga gid niya sa siya pa'y gitagaan, siya pa'y batik sinultihan. Kung tinuod pang doon na hilo, kita untay unang nangamatay. Unsa man taon ng inahan ni mo eh, Tulio? Giango-ango na na. Aday, inahan na ako unsa ya. Nahibaw ko. Pero unsa man yung gisulti? Maayo? Kung gusto pa na ko siyang hiluan, dugay ra. Pero di taong ko ingon ana, di ko kahimo ana, bisag naglagot ko lang imong inahan. Sa sila. Sa ato silang gitagaan. Sila may baliba di o tayo Pasag di mangayo ra na. Kanta, sabi ka na. Sige, kuting-kuting na si star mo. Huwag mo juga magkunting-kuting si star mo. Naku na ito, kabayaran na huwag sige kanta-kanta. Sige na kag kring-kring na si star. Krong-krong sa tayo pagsamay. Krong-krong na kaya kantay mo. Uy, pre. Katahe. Ang imong idol, pre. Katahe, sa. Katahe mo. Katahe, sa. Dili kayo ngayon, ha? Oh, ang babae. Pinamahan. Hala, pre. Hala. Hala, pre. Zaman. Hala, pre. Ang imong idol, pre. Ay, sab... Ay, sab... Yun lang. Maret! Ikaw, Lilay! Day, Maret! Ikaw, Lili!
Ay, Okay, ha? surprise, maning. Libat-libat na yung mata, ron ingnon nga wagit tuyo, bisag libat ng daan. Girahan, reta na yung anting-anting na eh. Si anting-anting good taon. Di ba? Na-surprise lang ko, day. Na-surprise lang ko kay Abi na wa na ka sa inyo. Nagyapon din ka diha, day. Anong mawa mo ko sa amo? Ingon gusto ng Pitra nga, milayas ka, kay gipalayas ka. Uy, anong palayason man? Kaya mo kuno silang hiluan. Sengan? Unta tayo pa, unsa to gisulti nimo? Ang hain mo na to, day. Kato gisulti ko nimo, di pala dugay. Unsa to? Ako siyang hiluan? Dungog di ka. Mo na iyang sultiri na mo. Ha? Silang imo kuno siyang hiluan. Mo nang gipalayas kasi mong bana. Kuyawa niya mo daw istorya, no? Hiluan ako siya. Oh. Aw, kung tinuod pa na, nganong buhi pa man siya? Kung gipalayas pa ko, nganong niya pa man ko? Pulos na ginapamutbot ang iya. Giango-ango na gitingali ng tiguwa nga piragaba. Ay, na, igor-igor minaw niya. Ako labot na rin. Maning, kanang tiguwa nga giango-ango na na. Kung mutuo ka ana, labaw ka pas giango-ango. Grafista di mo niya. Hibaw ka kung sa'y tawag ni mo ana? Ito man, day. Giatay-atay. Wala ginay maayong buhat ng tiguwa nga diri nako. Unsaon supak mo kina siya nako good nga mo inabana mo inaasawa sa iyang anak. Magbuot day siya. Ay, giango-ango na gid na. Nang, ang akong shampoo ug sabon palihog nang be. Oh, day, bida, maguba na taon eh, bida. Pasagdi ko kagisapot ko. Kaya saan na si kontra ng gawa? Sa gisapot ang pagsulit sa ato. Wa ko'y kontra sa gawas. Ang kontra nako kanang ni adin ni sabay kanang naspikas. Kaya saan na si mama na sad? Kisa pa ba di ay? Ay, paitan niya eh. Pagkalaki, yun ninyo kaniadto o karon. Kaniadto, panahon lang niya Adan og iba, pagkamalinaon, pagpuyos kalibutan laro. Sus, gubuta na. Sa una, way gubot. Natural. Way gubot kay wa sila ugangan. Maglagot ka ni kog mag-anak mong inahan na. Nga no, lagi. Bisag unsa lagi yang gidaot nako, animal ka lang imong inahan oy. Nga no, lagi. Bida, ayaw na, gabaan ka. Gabaan ko taon, di na makagabang batasana oy. Wa ko manghilabot ana niya. Nga no, lagi. Unsa man tao gibuhat si mama tao dihan mo nga high blood ba kay ka? Nanabi day ko na siya didto nga ako kuno imong gipalayas. Tunguri ka na. Ibaw ko man na nga di na tinuod. Dili na mo akong gikalagutan ug maayo oy. Unsa man di? Ang hinungdan ko anong gipalayas ko nimo. Ha? Gihiluan ko nun ako siya, hinungdan nga nasuko kag maayo nako og imo kong gipalayas. Okay, sa'yo, sultihan ba si tumutumo or sana? Tumutumo nga si Maning may nagsulti nako ana. Naibong mangganis Maning anong naako nako, nga gipalayas man kuno ko nimo. Animal kay naginahan nimo tulyo ay napuno na ko. Dahil mo. Kalma lang day, kalma. Dili madag kalma. Sobra na gid kay ni. Gihimo kong kriminal sa imong inahan, gibutang-butangan ko, di ni maayo. Ay, day, sensyahin lang. Ikaw ni sa butaw na. Di ni madag pasensya tulyo, sobra na ni. Son, ba ni siyo? Ikaw may naunsa diha. Nagpakabuta-bungol ka lang gihapon bisan og nabungi na ka. Dili madag tulyo. Manglayas na ni. Mamiyatay ni baya. Day. Kana. May pangmulayas mong buanga ka. Wa kay ayong babayhana ka. Imula nang gitinta lang akong anak. Wa na may kugma ni mo. Unsa ba tawag kayo paghipos? Ano yung taon na itong sinina taon? Tungod kay di na ko kaagwanta sa batasan anang imong inahan mao manglayas ta. Oo, malayas ha. Asa na pa dong. Unsa man taon ko eh? Ganahan ka nga pirmi ingon ini ang atong sitwasyon sa tong pagpuyo dinhi. Agwanta lalagi ba rin? Pwes din ako kaagwanta. Kinalang mamalhin ta. Dili ko mupuyo inibaya. Mamalhin na ta. Ilagi ko sugot. Pwes ko dili ka ako ra. Ako. Ulayas ko din eh. Kung dili ka mo kuyog, pwes pag-uban mo sa imong inahan. Day. Nahurot na ko pasensya tulyo. Ug ayaw paabot hanga mo dako na hinuna atong problema. Kay basin og makasukol ko ng imong inahan ug maunsa pa unya me. Day. Kinahanglan magpili ka. Ako nga imong asawa o siya nga imong inahan. Tingali limot ka nga, di pa tagasawa ba rin? Unsa? Di pa tagasado. Di pa ako di mo maisip ngayon mo ba na? Adi ay, may nabisulti ka na. Sa kataas atong panagtipon, mo na imong gituhuan? Okay, mas maayo hinoon. Sige, mulayas ko. Ako'y mo biyaan ni Baya o pag-uban mo sa imong inahan nga demonya. Malit!
Mo na akong problema kay bisag nilayas na ko no og ni ako puyo sa akong amiga nga silingan ra namo. Muanhin man akong bana nga hilaw kay papaulion ko niya. Unsaon ko ni? Maayo ka nga magbinyo na lang kog lain sa kaysa mag-agwanta ko aning kapuyo na kung way ayo. Unsa man og kamo ang pasultihon? Maret. Hello, Ate Pres! Good morning! Good morning, Bob! Good morning, Bob! Dong Pedro, good morning! Ni Gino ni nang Linda. Oh. O dinig yun ni JC Baril. Panday. JC Baran? Oh. Baril. Baril. O niya yung medyo limlata. Ah, May panday taon na siya. Apil-apil taon ko dito eh. sige. Tang mamanday ko no siya. Okay. Sige. JC Baril. Okay, di na ka magmahay ha. Ate Jijel! Kuya Alan, thank you mga mama ha sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy ang mga bata niya para sa mga dagko. Don Pepe Dark Chocolate. Ugom-ugom sa Diamond Yema OBM Special. O palit mo kay Lami ang Tasty Fish Cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Okay, thank you kayo sa mga bata. Kinala mo inom kita Don Pepe Tablia kay the best kayo na natin. Happy yun ta. Nindot kayo na. Murag happy ka. Kung makadto ka sa Happy Mart, luna kung luta mo kung maktan kay nindot kayo dito. Barato kay ato ang mga panaliton dito. Unya sa tanang mga bata, gumugong sa mga OBM Special, kining Diamond Yema Special o Paulitos Macaroni Crunch, Tasty Fish Cracker. Ate Pres? Okay, ang sender na ito karong adlaw. Ang sender nato Ate Pres, si Inday Maming matulog ro. Ha? Ang sender nato. Sender si Juan Carloy. Dili, babae mo to. Akatutili. Dili, stili, katong usa, bago. Maming. Maming. Si Marit. Maris. Marit. Marit. O si Inday Marit. Ang problema ni Marit Ate Pres kay yung bana mo magdi kabiya sa iyang Magubalhin, bro. Idol mo siya, papagmama niya. Oo. Kay maluoy siya, kay tiguang ko no. Di ko no kabiya sa Siya iyang mama. Ate Pres siya ang ugang Ate Pres kana bang buhatan siya mga sa dauton siya. Di man ganahan. Di ganahan niya asawa og unsay Unya katong iyang gipatambaga, iyang pangutana kun iya bang magminyo na balang kuno sa aglain. Oo. No? Nauna Ate Pres, Oo. minyo na lang kuno siya glain. Total wa man sila makasal. Di mawa sila anak, wa sila makasal. Di man kabiya sa ginikanan. Mao na kun ako para nako. Mas maayo. Kung magbuwag mo total wa mo makasal, wa may anak. Wala sila anak Ate Pres. Nya dili mo makasabot siyang inahan. Nya Kana kon si Dondon mo okay bas Dondon. ay di man kapag si Dondon. Di ay ba Ate Pres? Kay di man sila kasal. No sila anak. Pero ug mingo Dondon sige biya lang ka. Okay. Kana. Okay, pero kung di siya magkabiya, niya di mo makasabot. Way Tayo. ayo. May pa'y tinuod, may pa'y magminyo kaglain, no? Di ba? Di ba sila kasal? Live-in lang, way anak. Okay ra. Unya. Usay atong mayaw-yaw diya. Ate Pres, Goliath, eksakto ba nang na ito nga kabaguan karon nga daghan naman kayo nga nag-live-in. Sa unang panahon, dili man itugot nga magpuyo-puyo. Karon naay uban ingon nga magpuyo-puyo kuno daan aron masukod ang kinaiya sa usag-usa. Nga kining giingon karon ni Ate Pres kanang naang magminyo og lain, wala dili maglisod sila pagbuwag kay di pa man sila kasal. Di lagi. So ang akong puntahan Goliath, sakto ni sa kabaguan karon nga mag-ipon lang una para masukod ang kinaiya. Dili ay kamabitaw na gisudom ang gumura Pero na. mo na i-train karon. Ito na Ate Pres. Okay, Wala. magkasal na, maglisod naman ng buwag, kay magkuhaan naman, pero kanina nga nag-live-in pa, para sa aling nga, magminyo na lang kakuglain. Gawas noon ka nga magminyo glain, Ate Pres, gawas noon siya, kaya mo siya magkasal, no? Oo. Kaysa... Pero bam, ikaw kay baom gyud ka nga kanang ipon-ipon di gyud. Oo, kay ug ari ka sa Katoliko nga tinuhuan, dili man gani gitugot nga mga lawat o mga communion ang gaipon, ang galibin. Mabitaw nga karon bisan sa among parokya diri sa Sambagdon ay mga kalihokan nga gitawag og mass wedding, kanang walay bayad nga wedding, na ato mga nagpuyo-puyo, no? Munang uban nga magpuyo-puyo awagon sa mga sakop sa Couples for Christ, nga mga membro nila para makasal. Nay uban di gyud magpakasal kay wala ging magsig-away ana. Sige ka na gyud yung sig-away gyud ba? Oo. Magsig-away yun niya. Ambot ba eh? Mag-away lang gyapon. Bitaw. Ha? Naam gyapon gikasal nga nag-away lang gyapon. Nya ang ila sang katarungan sa kuno Ate Pres bam kanang inig panitan makasal nya magbuwag dako inog kay gasto sa annulment.
Dako kayo. Dako gatong annulment, no? Oh, dako, Mas- kag 200,000. Nay, guys, good maka ng Problema annul. yung kayo. Nay, guys, Problema. good magagulyat og kana annulment nga. Dako gasto nga madugay pa. Kato kung pag umangkon ay dalir kayong annulment. Nga naman. Ang ako man kung pag umangkon, dili ko sulti kinsa nagkaman na sila. Ah. Ang iya kung bana na bayot. Ah. Kung naabtan man niya nga naay laki, nabayot man akong bana, sa diya magpa-annul na sila, unsay pong sa katong laki, nga may boyfriend siyang bana sa, ma'am, na ako dagang picture na mo duha, ato padali ma-annulment, ma-approve. Oo, basta naay ko ay kanang ebidensya nga. Isa tagayalo ko, Grabe. tagayalo ko 2,000. Ikaw ko man ko, ikaw pa mo ko na, kopya pa bayron. Balik ta. Balik ta. Kanina Pero lang. katong ako sa amiga Ate Pres, nga naanol naman dahil sila. Depende. Na siya kanang gusto nata siya kanang kay gibingaw siya siyang bana kay larga. Gusto siya nga kanang inabot pang kuan sila bang maghapi sa menyo nang kita mag-sex sila ba. Hindi nag-andam sa katridaan. Oh, Di yeah. nagburag ana ni anti ildaan murag hubo sa tanan. Iplastar Gana iplastar pag abli sa bulto di ba dito uy buayang gang. Sibayan. Mao na nga, mao rin iyang gibuhagan sa iyang bana Ate Pres. Na gingan siya nga buhayan. Gilain ko kayo, murag sakitan siya ba? Ibis lipay ta kay siya. Nagbuhag yun na yun. Dali na kay ilang annulment Ate Pres, tugol lang ato. Okay, murag tanon niya, murag. Wala may gusto yung bana. Wala gugma kay excited ba kayo bagong dating. Oh. Kari na itong paambit niya, ma'am, sa itong nagpatambag karon, nga magminyo ba kuno siya glain, sa'yo na kayo na problema na ray. Ari ka sa Isaías 30, versikulo 18, busa naghulat ang Ginoo nga ikapakita niya ang iyang kaluoy nganha kaninyo. Aha. Ug ikalipay niya ang pagkaluoy kaninyo. Kay ang Ginoo Dios sa hustisya bulahan ang musalig kaniya. Ate Noda. Sa ato pa, ang paglangob ni mo Ginoo karon day mahayagan ka magminyo ka baglain ug mudayon ka baana. Mahayagan ka kanina lang ug sa karaan pagpanultihon sa mga katigwangan sa amo. Aw, ikaw ra may nakasimba sa imong kasing-kasing, di man kami. Ikaw lay hukom. Di ba? Okay. Oh. Correct. Kay kato ni aging adlaw na po to magminyo ta sa gulyat nabtan dito siya lang laki nangitag laki. Ha? Ang Bawas? iyang bana nangitag laki lain po to. Ngayon sa man. May tabo na akong gulyat mo. Nga. Bayot man ko. Ah. Mga tuko sa niyan mangita kong babae. Sama na ko nagating sa lumanuan. Kuna ko ang puzzle tihon.